tag. Mga unta guys. Inom ka? Abot to. Inom ka? Ah. Oh, ikaw sad. Iya sad. Lablab ng mama, lablab ng Raila. Iya sad. Saboy ayo sige kuan kay napay tubig, di ta mahutog tubig. Di mag-away. Ako Chad, dato si ingon. Ako Chad. Oh, dara. Kaon kani. Ganahan sa togi. Ngaon. Waan kalo na. Mana lang ganahan sudan? Buwad po na buwad, may taong. Taugi, ganahan sa taugi. Ang akong mga anak, uban, ng eskwela. Kani si Andre, eskwela sa Udto. Laon na, suwisod. Inig sila klase guys, magpalit ko sa ilang uniform. Daan, inig sunod klase ba? Palitan ako ng uniform. Bago. Peskulahon din ako. Peskulahon din ako. Silak-silak akong peskulahon. Bulabong kayo. Awa. Awa na. Asa imo ha. Andre, ako. Ingon siya. Bangko. Bangko. Dili bangko ha. Ali be. Lingkod be na. Kabak mama be. Ali, kabak mama li. Ali. Gusto sad siya magkuan. Kaya di kaon man siya guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Narail guys. Kaon. Wala ko kita. Anya na. Biasa. Hello guys. Kaon rail guys. Na kung anak guys oh. Kanila ko wala tubig sud. Eskwela tara ka, inikuan rak, sunod rak. Eskwelahon ko ni bata ay kani. Kani ba anak chim-chim kani. Kani makapasar man ni. Bright man is Andre. Kani akong anak sad inigpuhon eskwelahon din nako kani. Akong anak nga nagko nga sigad katong grade 3 nya o grade 2 kay di na ko mo problema to kay eskwela man to. Kanila sila. Ani. Kani. Mga anak ni Tim-Tim. Kani siya anak na ko. Ayaw Rael. Dili ba? Dili. Dili. Suya man na iya ha.
Suya man niya. Gula ato lang ni sakyan niya suya be. Kaya gusto mo siya pasabak eh magpa-video sa lagi ko no siya oh. Na. Na guys, hello guys. Tikotik po. Tikotik. Ayaw panguhaan na nila na amang kain. Oo, ngarap. Tubig. Ilo ikaon ay. Kaon. Kaon na, dili mo kanahot na ha. Gamay ra kay kanon na. Di kaon. Nga. Nga akong katanak. Oy, nga ako tanak. Nga mama. Langga man ako anak. Si Inday na to, si Inday gamay. Galit ba? Katong dinakabuan. Ilang manghod. Dili ha. Da. Bebe. Kanawa oh. Awa. Kuwat. Kaya nakuha pa kong tubig. Yung pag-away ha. Dito katarong kaon na ni kay naibata god kanang Israel. Kamukaan kayo. Giunan akong pakaon mo. Yun, saon man ni nga. Gutom naman kayo istanan. Kamay, si Inday Mimes, kani Totoy na. Saba ay na si Ikon. Ay sige sumbong, uy hilig lagi kag sumbong. Sisig sumbong sa iyang manghod. Ay sig sumbong ni rakrak kayo. Bata man na maguwang man ka. Ay sig sumbong ganahan ka bunalan ako siya. Oh. Sig sumbong. Ibati kay sig sumbong Andre. Muhar ng manghod. May tag magsumbong ka kanang nay kay kontra sa gawas kay ako nang wayon. Wayon din ako. Sumbong siya niya. Iharang manghod yung sumbong kani. Na, si Rakrak ba kay Kuan. Ano naman din ang mga bata. Ang away. Kaon. Mama, kaon mama. Kaon ba? Nga. Walab mama eh. Ade. Anak busog. Dili ha. Kapalit ito ka. Ina-April ka. April mo. Tama ko ka duha. Ang duha ko. Bawa man sa mukan. Mama, tang. Ano na, mama, tang. Oh. Mama, tang. Di na ka? Di na siya guys. Na. Yung kanon. Ako gamay lulong ako. Gamay na lang kanon. Busog man siya gud. Ganiyar, may kinaon. Kay kaon mi siya glugaw ato. Ato magkuan. Munggos. Wala na, tiwsa na lang. Isa na lang? Makakuan karing lauusan na lang. Wala na gyud. Mangaya pa ka natin. Mangayo ko ka Marcos man na. Ito ng mga feedings ba? Marcos. Nasad sa Madre. Natag sa ito. Kung primero kang natag sa Madre. Dita magpiling dato kay pobre ta dire, di ba? Makakaon mi dire ka
Usahay ka upat, usahay ka tulo, anak. Sakto na. Bangkabi. Makakaon mi diri sa usa ka adlaw, kaupat, katulo. Nakasuway sad mi nakakaon mi sa usa ka adlaw, kaduha. Kay kato man tong wali trabaho sa minchong. May trabaho si Uncle din, no? Kaduha namin nakaon. Pero sakto man kayo. Kontento nami og unsay naa. Di nami magpiling pag yun nga. Amo pa yun ikuan nga. Nami misudan li. Laday buwad oh. Taong. Taong o na taong. Ganahan kasi nagbihon. Kani si Andre liwat ni siya sa ilang mama kay katos chimchim. Kuan to siya kanang nanganay hiligig bihon. Dai no? Nagpaluto guna siya bihon dagang kayo sa kakaha. Nahurot man sad sige balik no. Sa una wa to. Nanti gugulat sa taon. Maumay akong ganahan si. Bihon? Mama ato kay sige. Ate mi, paliti kog bihon. Ko asam pag bihon dito ko palit sa kuan gym. Ana di ko magluto ko. Patilawon ko ni siya ng luto. Mian siya ako. Lala, dyan. Kasi ka January 3. Sila klase naman. Sila klase na ba? January 3 na balik. Tuyo ako niyo mo. Nisuod ka wa. Suod na, sige, ibili yun ang suot. Na kong anak. Nisuod ka ba? Akong anak guys, bago pa yung nauli na. Bago pag yung nauli akong anak. Mga unta guys. Kaon nila. Sudan no. Ay sabaw. Ay karni. Amas God. Asa si God? Nas, kilaan. Kaon na. Wala ka ni suli ay. Nasaan na ng angkoy? Yato dyan uncle. Muna lang ka, basta iwa ka masud. Start rock? Mas bilang sa start rock. Tulo. Baka meron na yung pulo. Ubaw sa lang, nasag. Ay, taka magasto yan. Binuang na yan ha. Art masalupit. Galon kayo yung ako anak. Kwarta, gatag 5. Thank you for watching guys. Bye. Bye.